Putardo to puyara. Ha, baiki. Gonad. Ang mga pinan joban te na lulukte. Pinto nam na ito. Mga pinan bonte na lulukte. Ingor ko, ingor ang bonte am tide may pinto am la. Ha, Mo, hindi mapalit na. Kung ngam pa tukal lapat akam te. Ano zambi to? ang mga ilan sa bonte te ito em. Zambi to. Zambi to. Ay, subang. Oy, nomel ka. Piyaz doksi. Biasa mo kuminat doon ka. Na pinto tagaw sunapay. Mo pimileta ton. Doon ka biya. Piasa te mal do na kende. Do ফুল কবি রে গাবি তো খাই Ala ke bicara ke. Oke. Paham. Am la kelik শুধু বে. Yang putih ka bo. Hey, hukul. Tani mo alam ko mar pukul puting chu. Algol ka sungkula ni mam. Non tek ko puting. Oh. Oh, ba puting na laram mo. Ano piting pala? Okay, darpor dari urukta. Okay lang. Hey, ek mama rawa abdu daun kun. Bari na ako ng jalan da. Chupa nang kamangat ko number. Ito tayo pa naman. Ranji pulo. Waluk ka. Waluk ka na. Waluk ka na. Waluk ka. Tunaluk ka jikong ka. Waluk ka gutong ka. Waluk ka ba jaluk ka. Ukumalak bariyam. Ukumalak jikong alahan na lo. Bading na luka jikong ka da. Waluk ka gutong ka na. Ukumalak bariyam jole na nitong ka ba kuyo. Vamos pegar de nada, não, já vamos cruzar, vou olhar aqui para mais um pouco acabou comigo.